Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og Happy Preparation Day. Ang atong paghisgutan karong Disyembre 5, giuluhan og pag-andam og pagpaabot. Ang atong teksto makita sa Isaiah 25:9. Og pagaingnon ni adtong adlaw, ania karon kini mao ang atong Dios. Kita naghulat kaniya og siya magaluwas kanato. Kini mao si Jehova, kita na naghulat kaniya. Mga lipay kita ug managmaya diha sa iyang kaluwasan. Kapag laom, samtang ako nakadungog sa makalisang nga mga kalamidad nga nagkahitabo sa matag semana, akong gipangutanang akong kaugalingon, unsa ang gipasabot niining tanan? Ang pinakahadlok ng mga katalagman nagasunod-sunod sa pagkahitabo. Sagad kita makadungog sa mga linog ug buhawi, sa pagkaguba pinaagi sa kalayo ug lunop, sa dako nga pagkakala sa kinabuhi ug kabtangan. Sa dayag kini nga mga kalamidad, mga pagpulbo sa dili hapsay, dili mapugngan nga mga kusog, apan diha kanila ang katuyuan sa Dios mahimong mabasa. Usa kini sa mga pamaagi diin siya nagapukaw sa mga lalaki ug mga babaye aron sila makamatikod nga anaa sila sa peligro. Ang mga paghukom sa Dios anaa sa yuta. Sila nagasulti uban sa seryoso nga pahimangno, nagaingon, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Kita nagapuyo sa katapusan nga mga takna sa kasaysayan ining kalibutan. Wala na kitay igo nga panahon. Walay igo nga gutlo nga angay mawala. Ayaw tuguti nga kita makaplagan nga nakatulog samtang nagabantay. Atong dasigon ang mga lalaki ug babaye bisan asa nga maghinulsol ug mulikay sa umalabot nga kasilag. Ato sila nga dasigon nga mangandam sa diha-diha tungod kay gamay ra kaayong atong nahibaluan kung unsa ang nagapaabot kanato. Ang Ginoo sa dili madugay moabot. Og angay kita nga andam og nagapaabot alang sa iyang pag-abot. O unsa ka kay mayaon ka ng pangutana, panghuna-huna sa dihang at ato siyang makita o abi-abihon kita niya ingon nga iyang mga natubos. Kung unta atong makita ang hari diha sa iyang kaanyag hangtod sa hangtod, kita mabulahan. Akong gibati nga angay ako mosinggit sa bakusog, padulong sa pauli. Nagakaduol na kita sa panahon sa dihang si Kristo moabot diha sa gahom ug bantugan nga himaya aron sa pagkuha sa iyang gitubos ug dad-on ngadto sa puloy-anan nga walay katapusan. Kapag laom, sa dako nga pagtapos sa buhat, kita makasinati og mga kalisdanan nga dili kita kahibalo kung unsaon sa pagsagubang. Apan dili nato kalimtan nga ang tulo ka bantugan nga magahom sa langit nagabuhat, nga adunay langitnon nga kamot diha sa ligid, ug ang mga Dios magapatuman sa iyang mga saad. Siya magatapok og usa ka humpong sa katawhan gikan sa kalibutan kinsa nagaserbisyo kaniya diha sa kamatuoran. Mag-ampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit, kami nahibalo nga nagapuyo kami sa katapusang mga takna. Wala na kami igong panahon sa paglangay-langay. Busa kabangay kami nga dili mahay katulog samtang nagabantay kami sa pag-abot ni Ginoong Hesus. Amen.